Sunshine News Blast. Sa laing balita, gipahibaw sa panggamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga magpagula kini og 12 million pesos nga pondo alang sa dugang mobility sa Cebu City Police Office o CCPO aron mapasayon ang pag-response sa emerhensiya ug mas maplano ang seguridad sa dakbayan. Sumala ni Cebu City Mayor Nestor Archival, nakipulong na siya kang Police Colonel George Lianan ug klaro nga tumong sa kapulisan sa pagsulbad sa mga krimen nga posibleng mahitabo sa syudad. Gipasabot sa mayor nga usa sa nagunang pagpanginahanglan sa CCPO mao ang dugang mga sakyanan. Busa plano sa city government nga mamalit og dugang motorsiklo ug patrol vehicles aron mas mapadali ang presensya sa kapulisan sa komunidad. Lakip sa maong pondo ang gasto sa gasolina sa tanang sakyanan sa kapulisan aron dili na kini mahimong kabalaka pa sa mga police units. Gisuta usab sa city government ang posibilidad sa pagpalit og electric vehicles o e-vehicles aron makatabang sa panginahanglan sa gasolina ug mas mahimong epesyente ang operasyon. Gikalipay ni Colonel Lianan ang deklarasyon ni Mayor Archival og misaad nga panalipdan o gamiton og tarong ang pasilidad nga gihatag sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo.